history, pero importante ang history, mga igsoon. Na mga lesson nga basta di mo tun-an ang history, mahitabo siya sa imong karon ug sa imong kaugmaon. Okay. Naiduha ka book sa Bible nga dedicated sa history sa mga hari nga tao sa Israel, nga namoy kog hari nga tao, kay ang original hari sa Israel kay ang Dios. Unya tungod kay nasuya sila sa mga laing nasod, ganahan sila maparihas sa laing nasod. Pagbantay bitaw ang ganahan ka maparihas. Ganahan ka mahimong in. Okay? Kaya basta ma-pressure ka nga ma-in or maparihas sa kalibutan, muhimo kag mga request, mga prayer items na dili kahimutan sa Dios. Okay? Musulti ko ninyo usa sa klase na sa pressure. Kibaw ba mo nga na-experiment, ako na i-share, no? Hunat lang ko, di mo pero may kawalis kan service. Kibaw pa mo nga kaniadto na ay gibuhat experiment ang gobyerno sa US sa nag-live ta. Okay, yan dugay naman eh. Nasa gibuhat eksperimento sa pag-control sa utok sa tao. Nya ilang gibuhat isingonani. Naipipila ka mga tao, kalimot ko if 18 sila 19. Naipipila ka mga tao nga diin ilang gi-invite sa experiment. O nya kada tao mga volunteer. Now mayon kog volunteer tong 18 or 19 pero dili na ang usara gyud mo'y tinuod nga inosente ato. The rest kay kauban sa gobyerno. O nya ilang gi invite nga mo participate sa experiment, ilang giingnan simple ra kayo, palinyahon ra mo maglingkod na ay moduol ninyo usa ka tawo nya iyang ipakita na ay shape, no, circle, triangle na ba? Na ay shape ipakita, isulti ra ninyo sa inyo nakita. Yan sa iyanas pikas. Onya, ang pinaka-naas to mo kay mo gito'y tinuod nga inosente nga wa siya'y alamag sa kuhan. The rest ka kuntsabo. Onya, ang nasa picture is square. Pakita ang sabot na niya daan, ang sulti sa the rest is triangle ilang nakita. Kung sa'yo mo nakita, triangle. Pinakita, triangle. Sa square good. Triangle niya. Pag abot dito sa tumoy, syempre kita siya square. Yan, ingon naman sila nga triangle niya. Ako pala yung buang ano eh. So na-pressure siya. Nga mo ingon, yan ingon yun siya. Pag triangle. Bisag kibaw siya, sayang kasing-kasing. Na square to. Mo nang naay pressure sa kalibutan, nga kung maninuod kag tuman sa sugo sa Dios mo stand out gyud ka kay di man na normal. Mo balibad ka nga daw di man ka mosugot puyo-puyo kay ngano ang ingon man ang Bible ngano di man ka mosugot nga nganong itug-an man gyud mo ang tibuok sukli nga di naman na pangitaon ni sir kay mo may ingon sa Bible mo stand out ka. Stand out gyud ka, okay? Nya ako na siya i-share kay na may pressure good sa kalibutan. So, niya important niya mubalik ta sa kuan taas mo nang kuan. Mo? Sino siya? It's not in English, it's not. Again, mohisgot ta naiduha ka sigog ingon naiduha ka main books ni wow kahisgot. Naiduha ka main book sa Bible nga mohisgot sa history sa mga hari sa Israel. Una is ang First ug Second Kings. Gi-first ang second na siya pero usara guna sa Bible gi-divide na baga man kayo so gi-first ug second pero usara gyud na siya, okay? Nya sa original Bible di na siya tawag kings. Tawag na siya kingdoms. Kay sa English ang meaning sa kingdom sa English di man pareha sa Hebreo. Sa English ano mo yung gingharian ang pasabotan na yuta ang gidak-on sa property. Kung dako kag yuta nga giharian, dako kag kingdom. Now sa original Hebrew, sa original nimong Bible, ang pasabot is gingharian is kung nagduma ba ka, na ba kay power, nasunod ba ka, mutuman ba sila or musupil. Okay? Mao na siya tinod meaning sa kingdom. Anyways, so naiduha ka book sa Bible, kira niyo? Kira mo? Okay. Naiduha ka book sa Bible, mohisgot sa history, sa mga administrasyon, sa mga hari sa Israel. Una is ang First ug Second Kings, ikaduha is ang First ug Second Chronicles. Ang First ug Second Kings, mo-focus na siya sa mga di maayong hari. Okay? O niya, ang First and Second Kings, mo-focus na siya sa mga di maayong hari. Sa mga butan nga hari. Ang Chronicles. Ang Kings, di maayong hari. Ang Chronicles, daghan diha maayong hari. Okay. Now,
inig maghimo og history, kibaw ba mo nga walay history sa kalibutan nga perting kumpleto ha. Tanan history pilian na sa nagsuwat sa history. For example, moingon kung unsay inyong family history, na doktor ba moingon, unsay inyong family history, unsay inyong mga sakit na pilian na nimo nga moy imong tulo man na siya, selection, mamili ka. Number 2, connection. Nganong mabot kag selection, pastor? So may kinanglan ba may makabaw na as Kristohanon? Because sa Bible, ang Dios mo'y namili unsay iyang ipasuwat. Unsay importante niya. Mao nang nakay mabasahan sa Kings o sa Chronicles nga maintresado ka pero wa kayo nahisgot ang Bible o daghan kag pangutana. Tungod kay dili siya importante sa Ginoo, mo nang wa gidetalye. Kay ang history, kung kinsa ang nagsuwat sa history, naa siya gustong punto unya iya nang pilian sa tanan nagpanghitabo. Unya humanyag pili, iya nang isuway og connect nga moingon siya. Mao nang ingon ani ang Pilipinas karon kay katong sa una ingon ani, sunod na hari ingon ani, mao nang ingon ani ang gobyerno, iya nang pilion niya i-connect. Ini humanyag connect, mo explain din siya mao nang ingon ana na. Mao nang nabuak ang Israel, mao na ang Israel karon ingon ani, ingon ana, kay mao ni siya, mao na siya. Kaya ako na explain ako. Okay? Nya mao na siya dapat natong hinumduman, mamili ang Dios unsay pasuwat. Nay mga butang nga nahitabo nga wa gipasuwat sa Bible kay dili importante sa Dios. Wa siya spiritual meaning. Kung ibutang ta nga si David gihilantan, inana ipasuwat pa nimo sa Bible. Kung di gyud importante sa Ginoo, wala siya message dito. Butang ta napandol si David nga nakautot. Dili siya i-appeal kay di siya importante. Okay? So tanan nga nasuwat sa Kings ug sa kuan, mga importante na siya sa Dios. Kay siya may nagsuwat naman siya message. Okay. Tigaan ta mo sa general message. Kung imong i-mathematics ang mga di maayong hari, no? Ang average nga diin magduma sila or maghari sila naara sa mga 11 ka tuig. Pasabot mubo. Unya, ang average sa mga maayong hari, kung imong i-mathematics, yung siya, ikuan ba? Mo average na siya 33 ka tuig. Pasabot 3 times mas taas ang paghari sa mga maayong hari. So, kanina palang daan, kung magtinarong ka, inaton sa Ginoo ang imong duma. Ang imong pagpanrabaho nga magpabilin kang promoted o nga dili dayon mabira pa ubos kung magtinarong ka versus di ka magtarong sa mga manikas o di manikas. Prinsipyo na sa Bible. Okay. So, padayon ta. Okay. Onya, FYI lang po, inig pananglit mo basa mo. Inig pananglit, dapat mo mabasa. Courage mo basa mo. Inig mo basa mo sa history sa mga hari sa Israel, kung pananglit maayo nga mga hari, ikumpara na siya, naman na duha ka standard. Okay? Ang standard nga gamiton sa Bible, pagkumpara sa hari, maayo bas lagdi. Kung maayo siya nga hari, ikumpara siyang haring David. Kung di siya maayong hari, ikumpara siyang haring Jeroboam. Kay si Jeroboam man, ang hari sa Israel, nga nagpasud balik, naghimo siya og bulawan nga baka nga gikalagutan sa Ginoo sa una sa Sinai. Okay, mo siya mabasahan. Okay. Na ay usa ka reyna sa history sa mga hari sa Israel. One terrible queen. Unya ang Israel dili gyud unta dapat i-lead og queen. Okay, I will tell you as early as now, no? Nga ang leadership is meant for lucky. By design sa Dios. Itudlo na ko sa una ninyo, mutudlo ko niyo balik, ang Bible is sa tawagan ni bias sa lucky, kay grabe siya plano sa lucky, mo nang gihimo niyang lucky nga kusgan, mao nang dapat lucky mo'y mag-una. Okay? Mao nang lucky mo'y tirada sa mo'y unahon og kabig sa Ginoo babaeng mga bata. Okay, pero karon mura naman tag lifeboat. Mag-una naman tas babae bata, no daghang babae bata. There is one terrible queen, si kinsa ni?
Jezebel, mga igsoon, ang original meaning anak sa iyahangan sa katong kay di man na siya Israelite, no? Ay original meaning is primrose, pero sa Hebreo ang iyang meaning siya nga is basura. Princess basura, Jezebel. Nya importante siya kay balikon siya his relation. She survives the New Testament. Okay? Onya dayon last nga part sa introduction, kaya pa ko kasugod. Ang rason nganong angay ka magtuon sa mga hari sa Israel, giunsa nila pagtuman or supak ang sugo sa Dios. Okay? Because if di nimo ni tumanon nya mo na siya ang nindot kayo nga ni quote ani, history repeats itself. It has to because nobody listens. Bisag giwali na nga sa kinabuhi ni Haring David, katong nagsugod siya Bathsheba, naguba ang pamilya. Bisag gibalik-balik og wali sa mga kuan, why maminaw unya daghang Christian family nga naguba because we don't listen to history. Nga naay mga daghan message diha about sa unsay nahitabo sa mga nagkalain-laing hari sa Israel. Amen. Mayad kayo mag-stand is ang unang tao nga nahimong hari sa Israel, which is Haring Saul. Unya record sa Israel mahitungod sa sala ni Haring Saul sa mga nakibaw, sa mga tigtuon. Ha? Tanaw sa notes, no? So, naay tulo nga na record ang atong sikat nga nahibawaan sa mga Kristohano. Okay, mo dito na lang. Before ko muhisgot sa unsa ang iyahang tulo ka sala, okay? Kaya katong nahibawaan kikaturmang sa Amalek, katong gisugo siya sa Ginoo, hutda na sila patay. Unyawa niya patya tanan, partial obedience. Pasabot, daghan siya gipatay na siya gibilin. Unya guol kayo ang Ginoo ni ana siya nagmahay jud ko. Ako siyang gihimong hari, di man day ni siya masaligan, way klaro suguon. Kana bang ningo, hugasi ang mga plato niya, wa apilang baso kay ngano, plato raman. Nya, gabi man ni imo na ni. No, na kanang igsuon ba? Imo gabi man ni giinom, lalisan pa bitaw. Kay nana sa kusaon na. Kami maglalisaya. Gabi man ni giinom man ni kuan. Oh, nana. Unya, sa Bible, ang prinsipyo sa Bible is, partial obedience is complete disobedience. Murarag imong gipasuko ang Ginoo ba? Kay wa nimo kumplituha ang unsay gisugo niya. Okay? Mao nay usa sa mga sikat nga pirming mawali sa sala ni Saul, pero nana siya tulo ka sala. Kana mo'y usa, ang una, atong hisgutan na siya taud-taod. Before ta mo hisgot sa iyang sala, I want to prove to you, kay inani man na siya, no? Si Haring Saul, pirming makumpara, na duha ka main comparison sa 1 Samuel. Ikumpara ang usa ka tao, whether mura siya si Haring David, mura siya si Haring Saul. Nya usahay, mo compare pud ta sa atong mga problema as Goliath. Nya nay laing message ana. Unsay saktong pag-atubang sa mga higante nimong problema. Okay? Kibaw mo sa pag-atubang sa mga higanting problema? Kibaw pag-atubang? Adi may mga tubang pastor, dagan na ni, dagan may dako kayo. Unya, dili na, biblical na siya, ang mga nanagan ni Goliath, wala kasabot or walay klarong relasyon sa Dios. Si David ra ang nidasdas ni Goliath, kay iyang gitanaw si Goliath on a spiritual level, dili physical. Kibaw man mo nino? Ang mga sundalo ni Haring Saul atong panahona nga kita silang Goliath perting dakua kada at abante ni Goliath sila atras. Atras. Unya si David ra ang ni atubang. Tungod kay ang mga sundalo ni Saul, ang ilang gitanaw is physical, mao nang carnal Christian. Physical, dako kayo, takalupigan na. Asa gatanaw si David? Sa ubos. Pisot mo lagi na.
Mao gid na siya sa Bible. Pasabot ana wala siya relasyon sa Dios. Unya mo na nga sa Bible moingon na dito kinsa maning way tuli nga muhagit sa mga sa armies of the living God. Okay, now malayo ang topic no. So first, human king of Israel. Now, tungod kay naay comparison usahay ba hindi mo basa tas Bible, ako David gyud ko. Nya bago pa kani supak. David gyud ko, no? Wala na ba? Okay, ang reality is kung imo yung i-honest og tanaw imong Kristohanong kinabuhi, naay mga panahon nga mura kag Saul. Naay mga panahon po mura kag David. Now, praise the Lord if mura jud kag David. Pero naay mga panahon, backslide ka, mura kag Saul. Okay. Amen. Why nang amen? Okay, sige, mo padayon ta. Now, ako ipakita nga sa story ni Haring Saul o ni Haring David, ako ipakita nga patas ang Ginoo sa pagdeal ni Saul o ni David. Di ka moingon ba nga, ay daan magyud siya, muram to siya Judas kanang giandam sa Ginoo nga kanang daan gyud siya, di gyud siya pinili ba? Di gyud siya pinili niya kuan, murag kontrabida gyud sa daan. Mo na ingon nato to siya di pras ni David nga gidihugan gyud sa Ginoo. So I will show you in the Bible unsa ka anointed pod si King Saul. Kaning tawo nga unang hari nga unang nipalpak sa Israel. Okay? Atong basahon og dungan 1 Samuel chapter 10 verse 9 hangtod sa 11. Okay, so kani siya mga igsoon, akong ibalik sa verse 9 na yung mga butang diri nga kanabang ko wa ta nagbasa Bible ita kabantay. Okay, ingon ang verse 9, as kay humana og dihog ang Ginoo ni Haring Saul. Nya nagtuta nga ay kontrabida gito siya daan, mura to siya Judas. Now, please note nga niingon diha sa verse God changed Saul's heart. Pasabot kung imo ni siyang in New Testament, nahimo siyang born again. Nya bati siya ending sa iyang kinabuhi. Giusikan niya ang bag-ong kasing-kasing gihatag sa Dios. Wa siya nagbantay, nagkinabuhi siyang kumpiyansa. Okay? Unya, not only that nga mao na gibuhat sa Ginoo, imo po makita diri nga ang spirito sa Ginoo, the Spirit of God, siya biyahe sa Ginoo. Pagtawag sa Ginoo niya as first hari sa Israel, okay? Imo makita nga ang Dios naguban niya, the Spirit of God came powerfully upon him and he joined in their prophesying. So, naay mga grupos propeta nga gadong pagsugat ni Haring Saul, ang Espiritu sa Dios ni adto ni Haring Saul, nga ni uban siya og propesiya, nga nisikat ang mga storya nga apil propitan sa day na Saul, karon pa ko. What you ko mag-expect? Propesiya lagi to siya lagi. Okay? So, imo makita dire that Saul was really anointed. God changed his heart. Niya taw-taw dani mo palpak siya sa iyang kuan nga tungod kay ani man siya angat ang Kristohanong kinabuhi is always partnership. Partner ta sa Dios. Okay. So, anointed si Haring Saul and then ako pa atong tan-awon tulo ka sala ni Haring Saul. Number 1 naa sa 1 Samuel chapter 13. Kamoy pangita og basa, di ko mo hatag sa verse. Kaya dili ko mo encourage nga verse by verse by verse by verse by verse. Okay. Hatag lang ko sa outline. Sa 1 Samuel chapter 13, gitawag na siya unlawful sacrifice. Sa 1 Samuel 14, katong pataka lag himog saad. Okay, rash oath. Unya sa 1 Samuel 15, diha makita nimo ang partial obedience. Namuhatag ko gamay sa nahitabo sa 1 Samuel 13. Sa 1 Samuel 13, ang imong mabantayan diha is, nagsabot si Haring Saul og si Propeta Samuel mag-abot sa usa ka lugar kay mo halad, naiihawon. Ang halad nila,
dili kanta karon kay kanta ra man no. Sa una, ang halad nila na ihawon. Okay. Nya worship na sa Dios. Nya nakaapan diri is si Samuel late kaayos tanan. No, di ba nakawali ko ni about late? Aha, okay, hilom sila. Okay. So, na late si propeta Samuel, unya si Haring Saul, ako ni hatag niya, please basaha ang 1 Samuel 13 niyo ha. Tanawa, sorry. Na late si Prophet Samuel, unya si Haring Saul, nag-action niya siya kaguol kay ang mga tao nagsigi pughuwat. Di naman ingon nga si Saul ra ang gahuwat. Ang mga tao gatapok pres ani ba? Maka-imagine ba mo nagsigig worship niya nahuman na og kanta niya human wa pa ko nabot. Nya wa pas papa. Nya sa story naghinay-hinay nagpanguli ang mga tao kay naabta na magpito ka adlaw pa maabot Samuel. Grabiha naka-late sa. Kaya manayo ba na tumingon? Ay, arang-arang ako kay tulo ka oras ra pastor. sa Bible abot siya pito ka adlaw wag siya maabot. Nya mga tao nanguli na, niya na mga tao sama na hindi mo na dayon, uli ta. Unya tungod kay wa kaagwanta si Haring Saul, bisag dili niya trabaho ang muhalad siya mo inihalad. Nibuhat siya sa dili niya calling o dili niya trabaho. Nya mo na una niyang sala. Ika-duha sa 1 Samuel 14, naa sila'y gigukod nga kaaway nga mga Pilistihanon onya imong ni buhi og storya ang hari. Bantay lang yung mukaon niya, wa pa ko kabaw sa atong kontra. Way mukaon hangtod gabi. Onya mga tao guol na kayo kay gipanggutom naman sila. Ni buhi siya niya sa panahon manggod sa una, basta mubuhi og pulong ang hari, ang di mutuman pwedeng patsyon, pwedeng presohon. Kay tanan niyang mugawas yang balaod man. Di ta ka-relate anaron kay demokrasya man ta. Bali taron ang mga ipangsulti sa presidente pwede na to gamiton balik niya. Di ta ka-relate sa Bible anang dapita. Okay, kay kung nagbuhi pat nagya po'y kingdom ron na like sa kuha ko masayop sa Saudi Arabia, no? Hari naman sila hari gihapon. Nay kingdom gihapon ron nga pure kingdom, monarchy nga absolute. Okay? Nya kada siya basta tanan mo gawas pulong sa hari balaod na. Pag ingon niya bantay lang mukaon. Mga tao gipanggutom, distress na kay sila. Kay pataka siya giyawit. Okay? Taka siya rash oath. Onya kaniya tong pukusan na ikatulo, nya diri ko mohisgot kay mao ni siya ang sikat nga chapter nga moingon si Prophet Samuel, obedience is better than sacrifice. Mas maayo ang pagtuman kaysa pagsigig halad. Ay mga tao yung nana. Okay. Now, atong tanawon unsay Okay. Una, basahon nato, dini maklaros liyo siguro. 1 Samuel chapter 15 verse 1 hangtod sa 3, di na maklaro. Sige, ako lang basahon. Samuel said to Saul, I am the Lord sent to anoint you king over his people Israel. So listen now to the message from the Lord. Verse 2. This is what the Lord Almighty says. I will punish, sige, for what they did to Israel. Now go, attack the Amalekites, and totally put to death an infant, cattle and sheep, camels and donkeys. Okay, mo ni ang sugo sa Ginoo chapter 15. Gusto ko atakihon nimo Amalekanhon kay kahinumdum ko sa ilang gibuhat ninyo katong luoy pa kay mo giatake mo niya kalit. Gi-ambush mo, wa ko kalimot ato. Karon atakiha na sila. Okay? Mo nang sa Bible, ang sugo sa Bible is ayaw panimaos. Trabaho sa Dios ang manimaos. Dili nimo na trabaho. Trabaho sa Ginoo mag-record sa tanan nagpasakit nimo. Ang imong trabaho ra gyud is magbinutan. Pag binutan gyud, ina yung tapad pag binutan. Okay?
If naay mga tao sa imong kinabuhi nga sige og pasakit, mas angay ka mahadlok unsay giandam sa Dios sa ilang kinabuhi. Nya mao nang importante ang pagtuon sa Bible kay permit ang mapahinumduman kuyaw mo baos ang Dios. Now if dili ta tigbasa sa Bible, di ta makahinumdum. Onya not only nga di ta makahinumdum, opportunity pod sa yawa magsigig hunghong patilawa na siya sa kakamaldita. Patilawa kanang pitik lang ba basig nakalimot siya unsa ka sa una. Nya mao na siya nga walay para di matigaag opportunity ang kaaway magsigig hunghong, importante nga naagyud ta kanunay nagbasa sa Bible mga igsoon. Okay. So mo na siya instruction, atakihon ang Amalekanhon, destroy all that belongs to them. Wala ningon nga pildiha lang sila. Okay? Ipapatay laki, babay, children, apilgyo infant, ana tanang ipahurot tanan. Okay. Kay grabe man sad nigsala ang Amalekanhon aside sa katong giambush sila. Aside sa giambush, nasa din sila practice nga di maayo pagsimbag Dios mupatay sa ilahang mga babies. Okay. Saan naman Mura, it's you. Okay. Nilapas? Okay, sakto day. Sunod mga igsoon, pag human og hatag og instruction didto ni Haring Saul, okay? Pag execute na ni Haring Saul, atong mabasa ni siya sa verse 7, hangtod ni siya sa kuwam sayop 11. Atong dungan og basa, ready, get set, go. Sorry. So, imo makita diri sa verse 7 hangtod sa 9 nga gipildi nilang Amalekites pero naa sila'y gibilin. Nya ang sugo sa Ginoo way bilin. Gibinlan nila si Haring Agag og tanan nga nindot nga sheep, nga cattle, fat, calves og lambs, tanan nga mga nindot. Everything that was good, pero good ni sa ilang mata. Dili mata sa Dios. Pasabot na nasilaw sila ba? Siyang nga niyo, pwede gyud ni itites, ihatag sa Ginoo. Kaanugon kung gubon patyon. Nagyanugunan sila. So, mao na siya usa sa message. Ang mga butang nga gusto sa Ginoo ipahunong sa imong kinabuhi, please likay ang temptasyon nga anugunan ka. Likayan nimo na siya nga temptasyon nga anugunan ni oy ako ni let go, magpakabuotan ko pag-ayo, ako ni let go, sayang magamit biya gyud ni labi nag mo backslide ka. No? Magamit gyud di ba? Karang binlan sa nako mga 1% ka maldita. Mga 1% lang gud 2% ba kaso ba? Takibaw. Oh. So kana siya imo na siya makat-onan diha. So now, makibaw ka diri nga akong ihatag ninyo ha ang pattern na i-issue si Saul sa iyahang eyes or sa iyang mata, okay? Everything nga they were unwilling to destroy completely, but everything that was despised and weak, they totally destroyed. Sila mo'y nagpili. Bisag ni sulti ang Ginoo unsay ipahurot, sila mo'y nagpili unsay dili ipahurot. So, ilahang obedience is partial. Okay. Next, imo po makita unsay gibati sa Dios. God's feelings. Muhali ko ani kadiyot be ang Dios na ipagbati. Say focus kita sa tong pagbati ba? Okay, na ba to nag-love life diha katong kay joke lang. Importante labaw sa tanan ang pagbati sa Dios kaysa sa atong gibati. Now, ipakita na ko ninyo unsa ta usahay kabuta sa atong kasing-kasing aside sa love life. Amen. Okay?
Bisan sa mga panahon nga muampo batagdi usahay ang atong agdo ng atong gibati. Ang reason nga di sa kumuampo ron di sa kumukuan. Nga kanabang Lord, dasiga ko Lord, maghuwat ko nga munindot ang akong pagbati. Bisag niingon ang Bible nga ang atong kasing-kasing dili masaligan. Okay? Di pastor lahi maguna ka nasakitan manggod ko. Sakitan ko nana, okay? Be careful because dili ka dapat makat-on ka dapat dili mosalig sa imong gibati. Amen. Okay. So, imo makita diri labaw sa tanan mas importante ang gibati sa Dios. Tanaw naton sa gibati sa Ginoo, verse 10 ug 11, dunganon tug basa, ready, go. Okay, so ang message diri is nagmahay, may feeling sa Ginoo. Ka pwede day magmahay ang Ginoo. So kung imo ni siya i-translate sa New Testament, parihan ni siya, say for example, if wa ko mutuman sa sugo sa Dios, pwede mo ingon ang Ginoo, nagmahay ko, gitawag nako siya pagka-pastor. Kay wa siya klaro sugoon. Gisugo ko niya, ingon ana, lahi mo'y gibuhat, kaya naa dito ang kwarta, mabless siya, bisag ni sugo ko, klaro ang akong calling. Okay? Tinuod ni siya, especially sa klaro og calling. Okay? Tawag na ko siya, diha, mo adto Diyos pikas. Okay? So, imo siya makita diri nga, ang Dios na ay gibati. God has feelings. This is feelings of regret, diha sa Ginoo. Pamalandungan ni siya. The next time nga muampo ta or mukuanta sa Ginoo, pamalandungon nato. Dapat mangutan nato pud ang Ginoo ba, Lord, unsay imong gibati sa akong kinabuhi karon? Unsay imong gibati sa akong pagda sa akong pamilya? Sa imong gibati pagda nako sa church or akong pagpangalagad sa church? Ask God how He feels. Okay? Basaha ang pulong sa Ginoo and God will reveal to you how He feels. Ay sig tan-aw og reels. Okay? Ang nitingog kasi joke lang, okay. Ang unang pamaagi makigstorya ang Dios is pinaagi sa iyang pulong. O pananglit makigstorya siya sa reels, ikaduhara na ikatulo. Di pa gyud permi. Okay? God's word is irreplaceable, okay? Kani gyud mo'y una makigistorya ang Dios. Okay, so mo ni gibati sa Ginoo. Hinaut unta ang akong encouragement ano manggawas ta diri nga diin fully obedient ta sa Ginoo. Okay? Nga bati pamalandungon nga naay taga HLT nga sa espirituhanon ang Dios moingon ug mahay gyud ko ako ni siyang gi. Wa gyud siya klaro suguon. Gisugo na ko nga mga pig og tao, chicks mo'y gitira. Joke lang. Imbis kalag mo'y pangitaon, lawas mo'y di ka, kwarta mo'y okay. Mapo niya akong gitadlo sa first service. Ay mga tao nga, kay usa sa mga butang gitudlo ni John the Baptist about repentance is, niwa mo kibawan ni, di mo ni pirmi wali. Di sini pirmi wali, papa. Di pirmi wali. Wala pirmi wali ani. Sa gitudlo ni John the Baptist about paghinulsol is, ingon siya, dapat makontento mo sa inyong sweldo. Amen. Makontento mo sa inyong sweldo. Yan ay mga tao nga, pastor, iampo ko nga makalarga ko nga para mapaduol sa kwarta, bahalag mahilayo sa Ginoo. Di mangutan na ba, Lord, imo ning kabubuton? Ang ritso prayer request, Lord, palarga ha ako. Di mangutan na, iya bang kabubuton? Okay, sige, padayon ta. Sige. Wag na apay prayer request ya, okay? Sige. Mapadayon ta. So, karon tan-aw na to, human nga nakasa si Haring Saul, unsay confrontation nga gibuhat dito ni Prophet Samuel. Atong basahon, ready, get, set, go.
Okay, katawanan kay tanan. Kay nisupak si Saul, pero para niya nagtuman siya sa gibuhat sa Ginoo. Kay nagtuo man ta basta kay 90%, no? Minala ba? Kada ba ang klaro ang sugo sa Ginoo imong gibuhat ra is pila ra ka percent, no? Para niya nagtuman siya sugo sa Dios. Unya dayon ni ana pa siya ni pagsugat niya malipayon pa kay siya. Oy, gracias Ginoo, pastor. Gibuhat na akong sugo niya din tuba. Nya, sa man ako nadungog. Ari gami. Oh, ingon siya dire sa verse 14. Kaya naaman siya kuan. Sige, padayon na ito basa. Ready, get, set, go. Okay, imo makita niya, ako na siyang isulti niyo dana, hindi padayon na ito basa, dugay kaayo kakita si Saul sa iyahang kapakyasan. Basta dili ka focus sa pagtuman sa sugo sa Dios, bisan pagdako kag na-contribute sa church, dugay ka kita, nakasa ka. Mao na siya yung prinsipyo. Dugay ka siya ka-gets nga nakasa siya sa Ginoo. Napugay mabantayan diri. Ang iyang pulong pirmi is the Lord your God. Nga wa siya moingon, my God. Wala ginagi personal. Nya taud-taud ako ipakita ninyo ang rason nakasa siya kay naminaw siya sa tingog sa mga tao. Mas mahadlok siya unsay isulti sa mga tao kaysa unsay isulti sa Dios. Okay? Padayon tagbasa. Samuel said, gibold na ko na ang small in your own eyes. Kay mao na siya ang sekreto sa pagka mapainubsanon. Kung i-promote o tawgon ka sa Ginoo, imo bang usbon ang imong tan-aw sa imong kaugalingon? Kay mo man na siya ang humble. Ang humble is ubos kag tan-aw nga pariha rata, equal rata tanan. Bisan pag lain-lain tag role. Sample, ang akong role is mo pasabot ninyo unsay gisulti sa Bible, wa na nagpasabot, labaw ko ninyo, narang ko'y role nga ginabuhat kay mo'y tawag sa Dios. Dili mo labaw nako. Sa sweldo siguro labaw mo nako, pero wala dili mo labaw nako, mga igsoon. Og sa ligo, joke. So, huwag mo malipay, no? Sige, padayon ta, ha? Atong padayon tagbasa, ready, get, set, go. Nisukol gyud. Katawanan jud kay tanan. So, rason sukol gyud siya. Di ako magituman gud. Nagdapag gani kog pasalubong para sa Ginoo, no? Kada ba moingon ba, let's say for example, moingon kani siyang kwarta gamita para ani tukod. Di man nakikikuan gamay. Di man imong gitights uban. Mo na siyang kuan diha. Okay? Mo tudlo po ko ani sa pagpantrabaho, be honest sa imong pagpantrabaho. Ayaw himo agrason nga ay magamit man ni church, i-tithes lang na akong uban. Magamit man ni sa kahimayaan sa Ginoo. Mas maayo pa mas may pa ang honest nga taxi driver nga Kristohanon kaysa sa CEO nga diin corrupt. Mas may pa. Okay? Amen. Okay. Kuya pa jud kayo ang word dere. Why did you pounce? Pounce is mo na ang gamiton kana bitawng ang lion na siya nakitaan nga kanununon nga deer, moambak siya kay para yang kanon. Mo na ang meaning sa pounce. Pasabot pagkita niya sa mga nindot nga baka himsubak ambak dayon. Okay? But I did obey the Lord. Nakilalis gid siya. Sige. Last
Awa, kinsang Dios? The Lord your God, imuhang Dios, dili akong Dios. Usahay mo na siya lacking nga wala na to gihimo ang Ginoo as our personal God. Himuon na nato siyang Savior kay natay problema. Okay? Mo na siya kuwang usahay sa pagkakristohanon. Ganahan rata sa Ginoo nga Savior but not Lord. Okay? So, atong basahon verse 22 hangtod sa 23. But Samuel replied, okay, so daghay ka makatunan diri. Number one, imo makita again, permi na siya madunggan nato, pero ang message ano niya runs deep. Nga mas importante ang pagtuman sa sugo sa Dios sa bisang unsang sakripisyo or kana. Mura magugag kung dili ta mo matinumanon sa sugo sa Dios, mura tag nagbribery. Inana man ang bribery. Inana sip-sip kana mga sip-sip ba? Kailan mo mga sip-sip? Inigwala ang boss, di gyud na sila mutuman. Pero nang boss, sir, gusto nimo sir, brihante ka sir, ako'y palitan na sir me. Ako'y palitan me, inaan naman siya, igwa gani, di gyud mo buhat. Mas may pa ang tao nga bisag wala ang boss, nagbuhat, tinumanon, no? Unya inipananglit mo sacrifice ka, humot ang imong insinso. Actually, mao na siya makapahumot sa inyong pagkanta, atong pagkanta every Sunday. Kung Lunes hangtod Biyernes nagtarong ta. Di ba sige ta makadungog ka no, moingon dire. Lord, dawata nga among pagdaig ingon nga humot nga insenso. Unya naay, kibaw ba mo? Naay verse sa Proverbs nga moingon didto ang sacrifice sa mga taong daotan, abomination, luod atubangan sa Dios. Naay mga pagdaig nga baho atubangan sa Dios simply because wa nagtarong Lunes hangtod Sabado. Pero at least ni anhi sila kay ni simba. Amen. Hallelujah. No? Simba lang gud. Pero naay duha ka baho sa pagpangalagad, pag-worship sa Ginoo. Now, para humot ang atong pagsimba, pagdaig, importante ang pagtuman. Yan mo na ikalipay sa Ginoo. Okay? Ang Diyos sa Bible mas nahigugma sa pagkamatarong kaysa sa tao. Kung balik ko na, God loves righteousness more than people. Nga, willing siya hutdon hapit halos ang kalibutan. Katong sa the great flood sa panahon ni Noah. Kaya mga tao, namang gyud nagtarong. Nga, usa sa mga pinakamagulanon nga verse sa Bible is God tong naingon siya sa Genesis na mahay ko nga ako silang gihimo. Ang mga tao ba, kita ba? Ni mo to yang gihurot ang mga tao, yang gilumsan. Pinagi sa flood. Nanisaad siya nga dili na niya buhaton, dili na niya gubon ang kalibutan, pinaagi sa baha. Pwede ka po niya gubon, dili na pinaagi sa baha. Okay? Unya ang rainbow, dili na siya saad nato. Reminder na siya sa Dios. Makinumdum ang Ginoo, oops, nahimo day kog saad ay. Nagbaha ang tabunok na nilutaw nga sakyanan, pero nasaad ko di na ko siya gubon. Okay, sige. So, to obey is better than sacrifice, and to heed is better than the fat of rams. Ngayon din sa verse 23, ang pagkamasupilon, rebellion, is like the sin of divination, and arrogance, pagkarogante, like the evil of idolatry. Okay? Ang pagkadi matinumanon, pariha ko na sa sin of divination. Sa ng sin of divination or sorcery. Pasabutan, ang sorcery manggod in the Bible is kanang si tawag ni pagsimba na og demonyo. Mura siya idolatry, pero sa laing pamaagi, magic. Because you have rejected the word of the Lord, He has rejected you as king. Okay. Natanaw na to ang root cause. Last na ni. Atong dunganog basa. Ready, go.
Okay, nabantayin na siya exclamation point. Pasabot ana gasyagit na sila with strong kuan na siya. Nagbaws-baws na sila istorya. Dili na ingon nga kalma ra siya niingon. Kay di na kumubalik nimo kay imong gi-reject ang pulong sa Ginoo. Kay mao na siya. Isog na sila. Unya, ining mo padayon kag basa 30 o 31 ni siya tungtunganon. Ready? Okay. Mao na siya ang root cause. Grabe ka-importante or dakog influensya ni Haring Saul unsay tan-aw sa mga tao niya. Nya mao gini ang hinungdan nganong nakasa siya. Kay niingon siya diri sa verse 24, ingon siya pagkasabot na niya nakasa siya, ingon siya, I have sinned, I violated the Lord's command and your instructions. Ingon siya diri, I was afraid of and so I gave in to them. Pero sa New King James anang version maingon na siya, nahadlok ko sa tingog sa mga tao. Kay ang mga tao di ay mo'y sige og hunghong niya, Sir, ipapatay nimo na tanan, Sir. Kaanugon ana, Sir. Sumo ni siyang root cause. Unya nagpada siya. Amen? Ayaw pada sa unsa isulti sa mga tao. Kung pananglit klaro ang gisulti sa Ginoo, barugig yun. Stand the pressure. Okay? Og pananglit mangutana mo, unsa may reward sa mga taong mubarog sa pressure. Tanawan ninyo ang story sa katong Shadrach ug Abednego. Nga diin, human nga gidaob sila, murs lagi butang impierno ba? Gidaob silang buhi ni uban ang Dios sa kalayo. Unyawa sila napasok. Kung pananglit magkagubot na kay mubarog yud ka sa unsay gisugo sa Ginoo. Kibaw ka unsay nagpaabot nimo, ang Dios muuban siya tapad nimo. Pero kung magpada ka, mapareha kang Saul. Ayaw pada mga igsoon. Nindot kayo nga experience o testimony nga tunga-tunga sa grabing pressure. Nga nanay consequence tungod kay wata ni uban sa kalibutan ang Dios sa panahon sa grabing gubot mutapad nato. Makigstorya nato. Muhatag nato peace sa panahon nga gubot na kaayo mga igsoon. Okay? So imo siya makita diri. Last na siguro ni. Last na ni. Napay duha? Oh no. So, imo makita diri grabe kay importante niya unsay iyang reputasyon ni ana siya ni Samuel. Kuyugi lang ko. Kuyog lang nako bi atubangan sa mga elders para di ko mauwawan ba. Para hari gihapon ko sa ilang atubangan, bahalag dili ko hari atubangan sa Dios. Di ba ningon ang Ginoo gi-reject na ka sa Ginoo. Ang Ginoo mo initawag niya. Ang Ginoo mo ningon hari ka sa Israel. Yan ni dayon nakasa siya ningon Ginoo dili nakahari pero dili to importante niya. Ni ana siya nga okay ra na kuyugi lang gyud ko nga atubangan sa mga tao hari gihapon ko. Kuyugi ko ba? Di ko madaot, why issue ba? Why issue? Dili ta mas skandal ba? Mas importante mga igsoon, unsay sulti sa Ginoo. Dili unsay tan-aw sa mga tao. Okay? Ayaw lang yun pada sa imong tapat. Joke lang. Okay. Okay, wala na slide. Last na to. Wala na, no? Oh, there's no one. Okay, sige. So, mao ni siya mga igsoon. Ang main message nato, importante ang pagtuman sa sugo sa Dios. O niya, pag last time, nagkahinumdom mo, nag-isgot kog Batsheba? No? Oh. Sa mga tudlo na ko dito is, basta, sa pitos na natudlo, wala natudlo dire. Importante kaayo, especially sa mga amahan, sa mga laki, no? Kung naay activity sa church, participate sa activity. Kaya if di ka mo participate, nag-ablik, kag purtahan sa yawa, magsigi hunghong. Okay?
Ano siya gusto ikuan, kay wala ko na nawali diri, nawali ng ospitos. Okay, so mao na siya mga igsoon, mahitungod sa kinabuhi ni Haring Saul, unsa siya gipili sa Ginoo, giusab iyang kasing-kasing, bubuan siya sa mga gifts, nag-gift of prophecy gani siya. Ako wapo kasuway. May pa siya, pero ni backslide siya despite sa unsay iyang nadawat, iyang yutong binuhatan niya. Let us learn sa unsay iyahang kapalpakan. Unya dili na nato buhaton. Mausik ni siyang tanan if kuan ma-repeat ang history. Okay, so atong pakpakan ang Ginoo maigsoon.